Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay manghirap. Maabi-abihon gyud kayo sila. Welcome kay ko nila dire. Og daghan gyud kayong salamat nimo. Ay, nagunaw na. Basta ikaw, tabangan tagib ka. Kumusta ang akong pamilya dito, Greg? Nakasuroy ka ba dito sa amo? Ha, Greg? Huwag isama ang pagmahal ni Francine siyang pamilya. Huwag masabot-usab siyang sinultihan. Gada ko kisig pagsalig na ko. Pasaluwa ko, Francine. Huwag ka lang masayod. Nagikalipay ko pag-ayaw nga nalayo kasi mong pamilya. Labi na kyung di Corina ng mong asawa. Ug nahibaw kong dakong sayop kining akong gibati ni Corina. Kay imo siyang asawa. Apan di na ako kaya nga mapugngan kining pagbatia. Dili gyud. Tuwa na pa. Nagasulo-sulo. Play tapos dong grike. Nag-inusara na pa. Bisag yun sa kus pagsabot nga nagatanaw niya, no? Nga, seryoso kayo og itsura. Bisag pustaan pa. Pag-skorina na paghihuna-huna niya, no? Bisag pagdili pustaan. Pero, lago ito kayo siya gani, ha? Kaya man siya tubangan ni Corina sa mo pag-adto dito. Kung mga wala sa lugar, nagapataka lang magpasagad. Bisag sayop. Pero husto para yun nila. Ugmaon itong greke. Walang tayo kasog. Minyo sa Corina ko lain pa iba na. Ang iyam sa gugsuod na higala. Uy! Pagka! Mono'y dako udyok kayong sayop. Sayop ng daan, o niya, pun ang paglaing sayop. Wala gyud ayaw ay. Pero ang nakapan, kay salik yung tao spransing niya. Kaya kinsa ba magnahom uroy nga ag anao din siya ni Dunggrige. Ulang yung ayaw higala ay. Mailag makonsensya ni siya ug makaunahuna nga dili maayo nag-iyang gibuhat. Kay konsim pa ko. Kung mangursog na siya ug unya mo kagat po si Corina. Salar kay dangatan sa umaabot sa maghigala, no? Ug kita yung iskater, anay ba? Wala na, naruwag na. Ibawa na. Basta makahuman na kus akong istoryaron. Manawag yun siya. Aron kami na siya mag-istorya. Kapiyot sama! Dog! Present, dog! Your Honor, ano sa kong ikalagad? So, Your Honor. Mostra de ko una duno, wala de ko mo honor, no? Idagi mo. Nagsugod ka na sa panang kahanggaw ni mo, Pita. Si Donggrigi ay, murag karon pa man ka, ay. Hagbara mo kong nahanggaw. Dugay na mong goni nagsugo, dong. May mo bag magtarong, Kapyot? Usik kapit. Hanggaw ka na ako. Tio. Si Teo. Toto, no? May pakatoto na ako ba? Goy, mga walo pa eh. Kapila talaga ingni. Nga ayaw lagi kog hinanggawi. Ha? Pero ikaw gay ka, maghinanggaw gyud ka.
Kapila na masagod ka tagayang na daw nga hanggaw gyud ko. Di mo ko kapato. Usa? Usa to? Usa to? Wadong, ay, wadong. Mabuhi ang taon na imong komodong. Kasulit na ba, ano, oy? Di ka na ko kapugong tungod sa paghinanggaw ni mo. Labaw pas mulupad ning kumo, piyot. Ug masangit ko ka ni. Gabaan ka dong. Ayaw taon. Ayaw ko taon daw kay... Magbinuotan ako dong. Ewa ka ba, piyot? Nga bisan sa imong kahanggaw, wa tayo kataktakas sa imong pagtrabaho nga rin ako. Giagwanta taghapon ka. Aw. Ibaw ko na ngay. Ibaw ko. Di jud ka makaakok takdak na ako kay... Perti ay, dagan ko kunahibalaan ang sekreto ni mo daw. Di ba? Dungger kay, ha? Mao ba day, piyot? O, dong ay, mau direk tinuo dong. Kung susuon ko ning simod mo. Dungger kay, matok ni mong pahugot pagkwelyo na ko dong. Mamatay ko na ngay. Ayaw dong, pabuloy ka daw. Suko bisa kung sanong ayaw tao tabang di ka dong madoon ni mo si Corina dong please dong agoy thank you dong abe dong matay ko dong doa. Bauran talaga. Duna ganilaing tao din sa bay nga masayod kung unsay imong nahibawan. Labi na gyud sa akong asawag anak. Kay kung masipyat gani ka, panitan tigyo ka. Siya lang, no? Sakit na kong liyo nga natuo ko'y. Diyang hugot kayong may kwelyos dong rigin ako. Panitan ko ko. Kasi pagtuon niya ako, saging hinog nga yung panitan. Unya, humang panit, iyang kanon. Ka, uy. Pero, di ako niya buhay idihang. Ako sa giingna nga, tabangan ko siya nga, maduol niya sa Corina. Kalit mong kalumoy. Murag iganahan sa akong giingon ay, hala ka niya. Maunay na ganahan ni mo, ha? Karoon ka. Tanaw talang nung rigay kung dili ka bang magpatawag na ako. Let's see ining musunod ng mga daw. Tanaw na to. Nya lagi day ka din day mile sa may garden ni Papa Francing. Nakon sa mga dari, ngit-ngit man. Kuya wala tani mo da. Kunain na ka. Papauliw na ka ni Mama ko rin ay. Niyapo na daw. Busog ko, kuya eh. Dili ko mukaon. Kamu lang. Ani lang sa ko. Oh. Yan naman di busog. Kung dili ka mukhaon man. Dili kang pauli di ay. Ani lang sa lagi ko. Magon sa mga dari. Tanaw-tanaw lang ko sa mga tanom ni Papa Francing din eh. Lo, nandiyo di ko. Nandiyo maganda. Nagsuga na bayagngit kita. Tana, uy. Ngadi ko nga, gabi mga ka nga magtanaw-tanaw sa mga tanom ni Papa din eh. Wa kami ngawa ni Papa Francing, Kuya Dudut. Ah? Yado kong wa. Minguman. Mingaw ko, Papa Francing, Kuya. Eh,
Nandiyan man ni siya, uy, laki pagilak po. Kailak ko na sa noong ko. Papa Francing. Just, dahil Miles, ay laki ilak po. Ikaw na pag hindi ikimingan ni Papa. Basta masag ko. Anong pobre man ta, kuya? Anong pobre man ta? Ambot. Alang-alang, mamatay kwenta. Dili ba ta pobre? Dili unta malayo na to si Papa. Dili unta tabiyaan niya. Inday. Hain naman yung mga bata, ah. Mingit-ngit naman lang. Wa pa man mauli. Kinisa si Dodot nga gipaapa si ang manghod kun hain na. Wa pa sa dinuon mapalik. Naunsa man yung mga anakaw, eh. Yo! Ibigay na ko nila! Uy, Ishot, ikaw na? Kataon, day. Asa mo ka? Naog ka? Nangita pos duha ni Dodot og Miles. Oh, pwede mo ulit. Sugatan to na ko si Dudot gani ha. Dito pengon ay. Sabay ka kahoyan ba? Huh? Paingon to sa garden bitaw ni Francing. Kay mag-apas ko siyang 5 miles. Pastilan. Ano ato man niya apasa si Miles? Mag-unsa man ni dito? Na! Gabiin na ba? Hindi pa siya mabalik. Ang ako lang usip ako, taguon tong duha. Kuli na. Na! Tau-a na ba na napita? Di ito na kabalik. Dito ka ulit. Unsa? Ginoo ko? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!